Hi guys, good morning. Kinsa dihay avocado lover. Nade kay avocado na natag ni Aisa. Pero kung murag na overripe na siya atong testingan. O okay pa ba? Dugar ako nag-crave og avocado. Man yung favorite nga prutas, avocado. Wala, nga dyan tag-ukit ani. Wala, guwapa. Guwapa nga avocado ka, day? Ma. Ano man, kalamidan ng avocado, day? Dito kumakain, ma. Wow, ang kagwapa avocado na. Kaan ko dani. Mukhang ko nga ni harang diritsuhon. Ako ganahan ng dugmo ko na bitaw. Kami sa avocado ay. Ano sa mo balik ang papadunas, ma? Ngao si kaghandon si mong papa, maghandon ma. Hi, papadunas. Balikis ako gardi kay kuan naluoy ka papadunas. Dahil na papadunas ko ako bitaw ka papadunas. Nari ko kay kuan hiningaw ko nimo papadunas. Bilog-bilogan dyan ka, ngapo ko no karong ganiyon. Ang ngariyon si Jani mo. Wapo bitaw, ma. Nakakita man ko sa Mama? nakakita ko sa nga nag-upload nga. Muli dyan may suon. Pero di ko mamugos. Na. Wag panahon ka ng sigon uwan ba mo init, arang initan sa mo kalit uwan. Muna yung nakadag sakit sa mga tao. Nay mo rin isanay oh. Di na mahurot. Yan na, kaon yan ah. Dali mo ka avocado. Lami pa ni black sa puti. Dali. Ligo dagat. Voice over ta ring dapita. Naday
kuhaan ka ng putyukan. Nakakuha hanggang suon, hanggang igagaw. Nga ni putyukan. Diyan lang gidala ag balay kay kuhaan man ni ka ng need pa man ni siya ka ng kumuton bitaw para masipalit tong dugos or honey. Na guys, ilang gikumot. Kasi nakailag nga ni. Ang mga utana ng Kuya Jun, at labi na dool ra. No, naman tayo sa no. Ang kitabangan ng isip. Ang utana ng Kuya Jun, pati niya. So namin ni palit naman niya. Voice over na punta during dapita. So karon day guys, adlong Sabado. Ning dong de si Imi ug si Ate Flor de Lisa sa family house. Ninja. Kalman ni Dani kay na inga si Imi nga mag pure gold ko na si Ja. So ako pod kinama po ko'y kinahanglanan pamaliton nga mga kinahanglanan ni Aliana. So ning kuyog na po ko karong maka tipid ko sa pamasahe kay sila Ate Flor og si Imi kay naman sila sakyanan. So mao nang naata karon og pure gold. So mao ni si Imi namalit si Ja. Ako pod namalit po ko gahang kinahanglanan mga baon ni Aliana. Hi guys, madung hapon. May pag-abot namo ning bunda kaguwan. Gikan mi sa ubay na grocery. Sa may mo nabtan dia sila gihimo nga ngari dia. Ha? Salad. Yan fruit salad kani Happy eating. Salad. Ona ka may. Ora. Ora nilo mo sa punga. Ngali mong apo. No. Idire. Wala huga. Watong gibay snack. Wala. Hi guys. Guys, magkusuri kang mamagas mo pa'y pagbakod na mo guys. Check out yung Bingbing's vlog mo. Okay day po doon. Nasa groceryhan nga pure gold kay mas brato-brato. Wala nga pamalit. Aliana, kay gikuha na sa Aliana gi. Dugo. Inja, ang payat kong paan kay si father. Ganahan ko. Wala nga pamalit pa nga. Ikaw ang Aliana. Check out yung Bingbing's vlog mo. Kaya dumingaw kong Bingbing. Pasal to si Juan. Mintahan din po doon na ay grocery sa Juan. Kaya mas makatipid ka kasi anataw pa sa lungsod nga. Kaya na ang ipahitag baunanan kanina nilak. Baunanan din. Check out yung Bingbing na Ninja. Ipahit ko bidahang papel. Para masalya na papel naman yung ninja ha. Kaning notebook ako ani. Kaya iniskila mo ko. Iskila ko balik. Asama. Dito ka. Gamitin na dito ko. Kahit yung shampoo. Kahit yung ballpen. Shampoo. Ang sabon ang gipalit. Tuan. Ganyan na ah. Nice ko ni kanang antabox. Kaya na gagbay ng sabong gipalit. Kay upay tugdag ko. Alkansi. Dali na release kasi Aliana. Kasong sabon mo nang gagbay yung palitin. Hindi tawas. Paras. Ang Aliana. Kahit kong toothpaste, ang toothpaste ang ipalit, nga ni. Kay si Aliana, hindi ganahan o ka ng hang. Nga nang ipalit na, sulit sa si taas siya, kaya rong tipid. Kay, kuan, basta toothpaste, grabing kakasi, Aliana toothpaste. Inja, napkin, kasi Aliana means na. Love you ma. Inja, noodles, pilar ko kabuok.
Inja, palit po ko ngani. Greatest kasi tatay mo kapi man na panagsa. Inja, notebook. Kay, haning gamitin sa kuan journal. Inja, si Aliana, ngani ramay ha? Writing pad. Ora nang gipalit man. Palit ko og tinapay. Inja, kasi makarelate. Sa una sa kami gagmay pa, nga rin dyan mo nailhan nga ipalaman sa margarine basta na slice bread kasi nakarelate diha. Yung palit lamang pug ko. Bitaw kay ganahan bitaw ko mag palaman og star margarine. Inja, palit ko og toyo. Inja, patis. Kay naanad jud ko magpatis. Sabi nagnay tinula or sinabaw isda, ganahan ko gnay patis. Inja, gatas ni Aliana. Kani sa laman lami man ni Day, mas mamaduli day, mas okay kuno ni Day. Ang kana laman. Inja, Milo. Milo is life. Kahit na naman po kudaan kaysa mapalit ko tindahan og mahutdan nag-jis buok. Palit na lang kudaan. Inja, ni pahit po ko og dilata. Kaya kanang madalian bitaw. Way laing so alabi nagnganang way isdang labay. Palit tag dilata panagsa. Og kare shampoo. Inja kani bawno ng Aliana. Mara man ni jang bawno nun. Ay sa gipalitan dani. Magic Flex nga di bitaw tamis kay mara man din ni Ija. So mara to, mara ni gipalit. Ug na ako'y processed food to, alas rip nang gibutang. Ang kada ito ma. Kuwan to kanang sa batuha kanang chicken loop o susino. Mawala ni Day. Ama? Kau, yarins na kau. Yarins. Inga. Ako man eh. Man yung favorite nga. Sitseria. Sisring. Ganahan ko. O. Kani. Super crunch. Alian ha. Tama man niya. Tagala ka na gamay. Gitaw. Kalag sa kay mukha mo kung sitseria. Kalag sarap po. Kaya pusan na lang. Salamat Ginoo sa grasya mong gihatag Lord. Tama na kayo pusa ka. Maura ni. Ang napalit. Ano ni ka ng napahit po kong notebook kay nahurot nagang notebook kay suwatanan bitaw ka ng magkuang ko mag-journal, Bible reading sa manang gipalit. Ganahan ko silang notebook kay na isa ra po yung gipalit kay nagtipid. Ninja siya yan ha. Ang gipalitan og bawnanan ngani lock in lock. Kay kanang bitang malakaw need man bawnan. Para lagi makatipid. Napahit po ko gawa diha kay kanang manuroy mi og kuan og maninda mi og prutas. Magbaon ko kay arong makatipid. Hindi na tatig palit kay mahal mo ng kuan kanang nay teknik ba arong makatipid. Ug mulakaw magbaon kay og gutomon hindi na ta mo palit pa. Kay ano lagi makatipid. Nipahit na lang po kong noodles. Kay kuan kanang madalian sa buntag. Parang sarap po kung magpakaog noodles noon. Oh, kanang dilata. Hindi matakuntunan ma. Hindi matakuntunan ma. Hindi po kayo di na maadyo ng mga process. Hindi ma. Salamat sa inday. Ma. Ilapi ma. Gigutom ko sa kikaon nga. Yan, fruit salad.
Lamay din ng agasaging hilari At ang tuslos ginamos. Kanang ginamos na nga ni color na green na kay kuani. Di ni mao ginamos nga bitong hilaw. Di kuani siya gigisa. Mao nang naingan na nagpurma na Mga sag nadurog. Kang ka ginamos yan? Tama. Han. Manila may snack saging. Ang inita. Nato may subay bisag nakasakay ko sakyanan nila ate. Namuwa bitaw ko. Kaya dapat ko sa bintana ako inaantag sa init. Ang kate? Ame. Ha? Nabi sa ginidengan. Kamay. Ganamong tama. Kaya kanda rin na. Tama. Kaan. Nakes Ang mau. kun. Nakes mau rin guys. Nakes mau rin guys. Hindi suruh po nag-upload. Ang tama. Gising. Halam na made for kids ago. Asa ka nagputro? Ato studio. Enggak. Ito na settings. Oh, besok pulang lagi dia. Para siya kagang kita itu kayak ketemu si admin namatay. Si nanay nung kasabuan sa tanah mo. Kung mukhang sino ka. Prima. Ala, ato to vlog. Naghanap ko din na. Mura. Sunod po, keruntik dyan. Hmm. Huwag po kaligo 18 minutes. Ala, tindangag naman di aron. Mura ko. Ah, kasi siya. Na prima. Nalagkikipsap na sa napi yung nagkipsap ma. Hmm. Tama? Mura. Vlog pa katiwas ma. May sabi nga. Bintana dyan po nagbuhol ron kay di na dyan po nang maiwit kay nanay pure gold. Nga. Mas brato dyan po dito. Kaysa mapalit na tindahan dari nga. Kahit kag napkin isa kabuok. Kuha na, 10 pesos. Tawag lang toothpaste. Dako sulit pa. Nga hindi palit. Kaya rong makatipid kay brato naman eh. Happy pang bata. Ito saliana ko saliana ka nang di ba naghang. Taon na kanimdim ko ba dali sa amo ang lungsod. Taon na palit ka imong iingon para palit ako bitsin do kabuok. Karon sirihan dali sa mong lungsod. Kuha na ka nang kita na dyan mo punit. So na kanimdim ko labuin ni Ayuban ba? Maglista man. Sa kilong asukal.
Mata na ron kay nanay bersirihang dako. Pure gold sa ubay. Nang itry siya, yan ang pangatos pure gold. Ito ang papilihan. May saging eh.